Ulitin ko sa'yo ang nadarama ng aking puso. Ang damdamin ko'y para lang sa'yo. Kahit kailan may hindi magbabago. Yo! What's up mga sir? Na ako na-discover na resto bar din sa Iligan City na nindot kay mag-hangout, mag-chill-chill, kauban ang imong mga barkada o imong mga family. Labi na gusto niyo kanang dili bitaw gubot ang palibot, dili siya crowded. Di ani lang na siya sa Arch Key Zisling Champ. Located na di ani sa DVC Car Wash. Ang address ani nila nasa Zone 6, Barangay del Carmen, Iligan City. So kung gikan mo sa syudad, sakay lang mo jeepney na Barangay del Carmen tapos igna lang driver na munaog ka sa DVC Car Wash. Dili mo mawala diani kay magian na yun sa ato ang pasayroan nga sakyanan. No, before lang jud ni siya sa Tambo Market. Daghang mga store diani na inyong kapilian. Apan sa karon dito sa tas adtuan na resto bar ng Arch Key Zisling Champ Resto Bar. So naa sila diani sa pinakatumoy. Saway paglangan-langan may order dayon ta sa ilang mga sudan isti sa ilang mga food na mga lamian. Naa sila diani calamaris, chicken salted egg, Zisling tofu, Zisling squid, and chicken sisig. Sabay paglangan-langan, ato din gitilawan ang ilang Zisling tofu. Grabe, lami ag timplada eh. Goods kayo. Next, kani ilang calamaris. Sausasan nato silang sauce. Tapos, hungit. Crispy kayo siya. Tapos, perfect kayo sa combination sa atong sausawan, no? Ma-feel good din mo ang kalami sa ilang calamaris. Next natong gitilawan ka ilang chicken salted egg. Humuka kayo sa karne. Magnabitin ko atong una na kahungit na. Gamay-gamay to. Kaning dako, wait. Try na ito ni. Wow, kalami ba? Uy, grabe. Next ka ilang Zisling squid. Magbitin ko ato da. Kani, dako-dako. Goods kayo gihapon. Next kanilang chicken sisig. So syempre, pusaan sa nato naglimon sito para mulami pa yun siya pag-ayo. Ayun tilawan din nato. Perfect kayo sa kalami mga sir. So karon natilawan na nato ang ilang mga lamian ng mga pagkaon mga sir. Mukbangon na nato ni tanan. Ang nakalindot po di ani while nagkaon-kaon ta, nag-inom-inom ta, naay mo entertain sa tuwa kay naay live band yani mga sir. It's your heart, you can trust. I know you see we were never meant to be. Day ko sa akong kauban sa Iligan Connect ko nakita yun yung follow niyo yung Koyang's TV. Napo siya din sa kwan. Ano siya? Arch Key Zisling Champ. The best champ. So anyway mga sir, di ano takutob sa atong vlog. Daghang salamat sa pagtanaw. And kita-kits lang po tayo sa ating next video. See you and God bless. Bye-bye!